Kainit sa udto. Oh, ay kalinaw sa langit bala. Linaw sa langit. Ang problema, asa kang iyak. Oh no. Asa kang iyanan dire. Yan ha. Init. Sama kainit sa ilang relasyon. Tang tang tararang. Asa man eh. Suot sa mama na ni. This is it, pansit. Let's go sa go. $42 degrees ko no.